Tinguha karon nga dali na mabatunan ang supply sa gata sa Carabao sa lalawigan sa Misamis Occidental. Kini kun hingpit na nga matukod ang dairy box sa lungsod sa Plaridel, Misamis Occidental. Ang dairy box mao hiniusang proyekto sa Philippine Carabao Center LGU Plaridel, paglao multi-purpose cooperative ug sa Carabao-based Business Improvement Network Project kun CBIN nga gipunduhan ni Senador Cynthia Villar, chairperson sa Committee on Good and Agriculture sa Senado. Atol sa gipahigayon nga groundbreaking ceremony and signing of Tripartite Memorandum of Agreement of CBN 2021 sa may barangay Kalakaan sa nahisgutang lungsod niadtong Hulyo 25. Gipadayag ni Plaridel Mayor Gadwin Handumon nga kini nga proyekto biagi una sa daghang diskusyon ay pa na plastar. Sa wala pa nahimong mayor si Handumon, siyang general manager sa paglao multi-purpose cooperative sa diyang gisugdan ang paghanay sa proyekto. Iyang gidugang nga suportado siyang administrasyon ang hingpit nga katumanan ni Ilabida nga nagtumong kini diha sa pagtabang sa mga mag-uuma sa Carabao ug pagpadaghan sa gatas nga i-supply sa nagkinahanglan nga dili na moadto pa sa Bukidnon. Si Dr. Lowell Paraguas, ang Center Director sa Philippine Carabao Center, nagkadayon nga kining nahitabo sa Plaridel pasiuna lamang sanglit kabahin sa plano ang tibok Misamis Occidental adunay supply sa gatas. Sa dairy box ipahigayon ang pagproseso sa gatas sa Carabao aron mao iapod-apod sa tanan. Nakita sa CBIN ang katako sa paglao multi-purpose cooperative nga mo patuman ini busa kini napahimutang sa Plaridel. Gani mismo si Senador Cynthia Villar mipadangat siyang video message ngadto sa tanan uban ang panghinaot nga kini nga proyekto ang dakong ikatabang alang sa tanang mag-uuma sa Carabao ug baka pasayon na sa supply sa gata sa probinsya. Gipaklaro usab ni PMPC Board of Director Chairperson Ida Tanya Chupiculi nga mapasalamaton ang kooperatiba nga nahatagan og higayon diha sa pagdumala sa proyekto. Iyang gipasalig ang hugot nga suporta sa mga Board of Directors ug sa tanang haligi sa kooperatiba alang sa hingpit nga katumanan niini nga maghatod og dugang kalambuan dili lamang sa paglao multi-purpose cooperative kundi sa tibuok komunidad. Sa unang semana sa Agosto, sugdan na ang pag-layout sa building aron maandam ang tanang gikinahanglan alang sa hingpit nga katumanan sa proyekto. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.